RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang tini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipay ako. Tagtawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dali na ko gusto magkita. Laki pa rin mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. O nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitalit sa RMN Drama. What's the Style? Agmat, ginaingon nga bisan unsa day kaadunahan sa magtiayon, basta dunay usa nga magbinuang, ang kaminyoon magkabuang. Busa kinahanglan gyud nga sa kaminyoon, ikaw magbinuotan. Mao kinay nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahimo. May nag-doorbell man. Kinsa sa makanin niabot nga, wa may andar sa sakyanan nga ako nabati nga ni Hunong. Ako rin mo abli sa gate, Agod. Panayon na sa imo gibuhat sa kusina. Mawin na. Ay, wa na. Katong marlo na sa tingali niya. Ay, ang kabit ni Mamoy na. Kanilaad ba yan ni Ma'am? Uy, kabuutan tiyang bana nga iyang giluigban. Ngano mo man nimo gihunong sa tungod sa gate ang imong auto, ha? Kaning likay lang ta ba nga dunay laing mata nga makakita. Isod nagbabulyaso ta. Way kaso nang mid nimo kay wa man mahibaw nga may relasyon ta. Bright ka kita, Marlon. Ano? Ang inyong maid nagkakita sa imong paghawak nako. Uy. Agot? Padayon lang mo di amang kanang wa bitaw si Sir Robert. Wala. Nakasabot naman ka ni nga may relasyon ta. Tanay no na. Ato sa duulan o pakigsultihan. Tana, Marlon. Ha? Mao ba di, ma'am? Sir? Ay, uy. Way malis ang amo paghawak ni Agaw Marlon. Mao ka na agot. Parinti mo gud mi. Igagaw rin nang... Inigagaw ba? Inigagaw ng amo. Mao ba di ay, sir? Muna. Kanya, katong nakita mo atong unang adlaw nga nagturjak mo, sir. Inigagaw sa digapon to. Nakakita ka? Pagtarong di agot, ha? Kasi nagturjak ko taon. Ako, anong good, ma'am, ka na magkuha mo ako bulingon atos niyong kwarto ni sir, ma'am ba? Pero pag abli ko na ako sa pultahan, good kay, mamay ako nakita nga nagturjak mo. Mato nga, nihinay na lang ko gawas o gihinay kung sira ang pultahan. Hoy, ay pagbutang-butang ang istorya nga baka kaagot. Mayo ba, ikihata ka babayana ka? Sige ma'am, ikiha ko ma'am, basta kay, man ko mamakak, gibidyohan ko man gani sa akong cellphone ang inyong pagturja. Unsa? Muy gidangat. Mao banak. Hatagan unta ka og kwarta ni Ma'am Buena og sa iyang kabit. Pero wa ka mo dawat? Mao na tay,
Ilang takon sa burnuhan ba? Aron nga dili ko mo sumbong ni Sir Robert nga nangabit si ma'am sa lalaki nga gipatuon niya nga iyang igagaw. Ay, anak ka nang undang na blang ka diya sa imong pagkakatabang jas ila. Basig may dautan niya tao ng buhato ni Mos Mabuina. Kay naibaw naman ka sa iyang mga binuhatan. Ay dili man kumusulti ni Sir Robert tay. Kulabot ang ilang problema oy. Pero kuan ba naluoy lang kung sir kay gibinuangan lang siya sa iyang asawa. Agot! Oh, uy. Nakadating niyo? Uy. Hala na. Isulti ko nimo. Bangas ka. Si Robert maron. Naas gawas ng tawag ni mo. Halatay. Kakalit gud ining pagpaulit ni Sir gikan sa Manila. Halatay. O baka basakpin ni Sir si Ma'am no bahin sa iyang kabit nga nagduwa sila kayo. Nga, tuwa dito. Unsa Sir? Mao ka na agot. Nasakpan tigad siya si Wina o si Marlon nga nagduwa og kayo. Nagduwa kayo. Mudo kayo Oo, nga nga, sa Sir. mga paso. Unya si Robert, unsa ba imong gibuhat dihang nakita mo silang duha, imo bang gipatay silang duha, sir? Bibito Sir, kanang unsa man Sir? Gipatay mo ba ang imong asawa o ang iyang kabit? Ha? Sir Robert? Ha? Huwag ka magkahimod sa pagpatay nila, sir. O sa iyang kabit? Bida, sir, ako ba to? Gipatay na to na ako, sir. Gipatay ba to nimo? Dili lang gitingali ko dugo og kriminal. Noy Damian. Agot. Mga ako na lang mibiya sa bahay. Nga, ay maro silang duha, Sir Robert. Ambot. Ambot lang. Nagtiwas magkatong duha. Tuwa. Basta kay pag-abot ko, nag-ukang man to. Hinigbalik na ko sa bahay. Kung naapagani, Wina. Bagla na kang daong. Mabalik ko sa bahay. Ug kulong ta, agot. Oo. O sir, kami isulti sa unya ako ni mo dito sa inyo. Naasya sa inyong kwarto, sir? Oo, naay. Kanahan. Nanghipos sa iyong mga besti. Kuan, sir, kanang ang tinuod bitaw, sir. Nasakpan naman na ako sila nga nag-tourjack, sir, pero walang gid ko mo text nimo kay dili ko gusto manghilabot sa inyong problema. O nabalaka ko pa nga basin unsay kunang buhaton nimo dito sa Manila kung sultihan ta kadaan. Robert, darling. Dahil, ilang ko mo dayon og layas, Earl. Uy, magbinuutan na lagi ko. Di na ko muusab. Dili ta ka mapasay, Lucy mong gibuhat, day. Oh? Dili yun, Wina. Busa layas. Layas akong panimay! Unsa, sir? Naagot. Buangan nakagusto mo ko nimo. Kung musugot ka, ipulin ako sa mabudhion akong asawa. Ako noon, sir. Bisag ingon ani ko, pero may pagtanaw sa biya ko nimo, sir. Dugay na. Dito ko tayo. Ha? Dugay na ko na ipog nimo, sir. Sir! Ayun sa nagkasabot na ang duha ninyo kakasing-kasing, sir. O, man na. Merab nami sa imong anak. Asa may gipulin ako sa akong asawa. Man na. Dali, God. Daog na. Tinuod ni Agot. Uyab na mong, sir. May naitabo na ninyo. Utay. Kadaghan na tay. Nga, giganahan mo duha. Bida. Noy. Kakalit ba? Galit ka. O nya, di ka to mag-wild imong asawa si Robert kung may bawo siya nga usalang kamid ang imong gipuli niya. Siyang unang nagluib sa among kami niyon. Basta di ko madlok nga mangita sa gubot. Si Agot. Siya na ang akong gimahal o gihigugma.
Ako ang gipuli ni Sir Robert sa malong-ibon niyang asawa. O nagpasalamat na lang sab ko, gawa na magpakita pa si Ma'am Wena ang magsamok sa among pagpuyo ni Sir. O galoy sa Ginoo, mabdos ako karon sa ikaduha namong anak. Ipaspasan na mo og buhat o bata, uy. Magdo mga kasama ang kaagi ni Agot din hining atong tulumanon. What's the style? Ipaspasan og buhat og bata is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrucan. Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.